Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunua ang ila na lamang gusto ang ilang sundon ug magwagtang silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinubo-tumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton, ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako ning kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapununta sa imong kadaykanan, sa imong himaya, adlaw-adlaw. Ayaw ako'y salikway sa akong katigulangon. Diha nga magakuwalang akong kusog, ayaw ako pagpiyain. Apan maglawom ako kanunay, ug magtaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Iskutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo,
O Diyos, magsaysay ako sa imong linaing katarong. O Diyos, kitudluan mo ako, sukad sa akong kabatanon. O hangtod karon gisangyaw ko imong katingalahan, mga buhat. Sa pasalamatan ko ikaw sa huni, diya sa lira. Tungod sa kay mong kamatinumanon, O Diyos ko. Awiton ko ang imong kadaykanan, uban sa alpa, ubalaan sa Israel. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Isus. Sayang pagtudlo kanila, si Isus mingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsurisuri, nga magsulob o mga pisting tag-as o buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga, o sa mga lapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda, ug nagilog sila mga katigayunan. Ug unya nagpasundayag og tag-as nga magpag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito silang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ning kabus nga biyuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan siyang kakabus, mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ato karon nga gipagayon nga kaslugan sa Santos nga Eucharistia,
mo'y atong pamalandungan ang kabahin sa atong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Aron nga makasabot yun ta, unsa ang tinuod nga pagdebosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria nga atong inahan. Makita nato maigsuon nga dinhi sa atoang nga Archdiocese sa Sugbo, daghang kay mga pundok sa mga Marian organizations. Daghang kaayo nga mga parokya, kapilya, nga ilang patrona, ang mahal nga Birhen Maria. Nagkanlain og title, Birhen sa Inahas Kanunay Panabang, Birhen sa Lindugon, Birhen sa Rigla, Birhen sa Guadalupe. Lanlain. Unya, nahi uban, moingon nga, di na ko moapil anang inyong pundok, kay nagdeboto na ko sa Birhen sa Rigla, o nagdeboto na ko sa Birhen sa Carmen, daghan na kay ko kapunungan o pundok sa mga Marian organizations nga akong giapilan. Magbantay ko ta ni maigsuon. Tungod kay ang atong pag-apil diha sa mga nagkanlaing mga Marian devotions, wala ka na magpasabot nga nagdeboto na kita sa mahal nga Birhen Maria. Wala ka na, dili ka na makapakita, makapadayag sa tinud-anay nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, bisan pa man kung ang tanang pundok sa mga Marian organizations nga atong giapilan. Magbantay ko ani. Dili nato masukod o mapakita ang atong tinud-anay nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa pag-apil nato sa daghan kayong mga kapunungan sa mga Marian organizations. Unsa magyud ay ang tinuod nga kalugan o hulagway sa tinud-anay nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Tan-aw nato maisuon unsa ang naa sa soul sa iyang kasing-kasing. Putli kaayo ang kasing-kasing. Unsa may gipasabot niini sa kaputli sa iyang kasing-kasing? Ang gipasabot niini maigsuon sa kaputli sa iyang kasing-kasing, mao nga wala gyud sa ilaing gitinguha. Nga mao pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. She had no other priorities except to do the will of the Father. Muna ang mahal nga Birhen Maria, usa ka maayong panig-ingnan sa usa ka buutan og sulundon nga sulugoon. Makita nato maigsuon ang talagsaon nga kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. Diin ang bugtong region niyang tinguha maong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ato ning makita sa ako lang na pamalandungan, kaya ako magyuning gitanaw ba, no? Unsa may basihanan nato sa atong tinud-anay nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Ako ning nakita sa diha nga ang mahal nga Birhen Maria niingon sa iyang anak nga si Jesus dito sa kasal sa Canas, Galilea. Sa diha nga nagkamatikod ang mahal nga Birhen Maria nga nahot na nagbino ang bag-ong kinasal. Dong nahot na nagbino. Nga niingon ang Ginoo, unsa may labot nato ani mga bisita ra man ta. Pero unsay gibuhian nga pulong sa mahal nga Birhen Maria? Buhata ang bisan unsay iyang ipabuhat kaninyo. Do whatever He tells you to do. Nga sa ato pa maigsuon, no? Usa siya ka maayong sulugoon tungod kay nagpaabot ra gyud siya. Wala niya ipamugos ba? Dong nahot na sa nagbino.
Karon-karon dayon paghimog bino be. Wa. Hilom na jud kay siya ningon siya. Buhata ang bisan unsay yang ipabuhat kaninyo. Gusto ta to dayon siguro gusto tingali itong mahal nga Birhen Maria nga unta matubag dayon ba ang kakulangan. Pero naghuwat ra gyud siya sa husto nga panahon nga ang Ginoo moapil sa mao nga hitabo didto sa kasal sa Kana sa Galilea. Mao ra gyud na ang gibuhian, buhata ang bisan unsay iyang ipabuhat kaninyo. Do whatever He tells you to do. Nga kung ato ning pamalandungan maigsuon, nakabuhi si Maria nining mga pulunga iyang nabuhian. Tungod kay nagkikan usab kini sa kaabundas ang kasing-kasing ba. Kay mao man ko iyang gipuy-an. Ang usa iyang gisugo ngadto sa mga sulugon, buhata ang bisan unsay iyang ipabuhat kaninyo. Iyan ning nalitok tungod kay maumay ang gipuy-an. Mo na bubalik lantaw punta sa unsay nahitabo. Sa diha nga anghel nga si Gabriel nagpakita nga to sa mahal nga Birhen Maria. O gisultian siya nga bulahan kastang mga babae, no? Highly favored daughter. Nya sa katapusan sila panagstoryahanay ang gibuhian nga pulong ningon siya sulugon ako sa Ginoo. Matuman uta dinhi kanako sumala sa iyong pulong. O diha maisuon. Ang pulong na imong tao diha sulod sa iyong sabakan. So makita nato mga isuon, ang mahal nga Birhen Maria putli ang iyang kasing-kasing. Tungod kay wala sa laing gitinguha, kundili ang pagtuman ra gyud sa kabubuton sa Ginoo. Kay iya man gitan-aw yang kagalingon nga sulugoon man ko sa Ginoo, di ko magbut-buot. Mag-agad ra jud ko, maghulat ra jud ko. Unsay kabubuton sa Ginoo sa akoa. So, makita nato maigsuon ang sentro sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, mao ra gyud ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kita sa tanang panahon, sa tanang dapit, nagmatinumanon ba kita sa kabubuton sa Ginoo? Mahimo nga daghan kay tang giapilan nga mga nagkanlaing mga Marian organizations. Pero ang pangutana, nahimo ba kita nga usa buutan og maayong nga sulugon? Nakatuman ba kita sa kanunay sa unsa gipabuhat kanato sa Ginoo? Di gyud ta makaingon nga 24/7 nakabuhat ta sa unsay gipabuhat kanato sa Ginoo. Pero kung gusto kita nga magmatun-anon sa tong pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, atong paningkamutan nga kung unsay gigugma sa mahal nga Birhen Maria, ato usab nga higugmaon. Kung unsa man ang gipakadak-an sa mahal nga Birhen Maria, kinahanglan mausab ang atong pagkadak-an. Kung unsa may gipadak-an sa mahal nga Birhen Maria, ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mao gyud ang sentro sa kinabuhi. Muna nga, usa sa mga timailhan po, no? Usa sa atong bantayanan, nga naata anang maong direksyon ba? Nga kining maong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, maghatod pod ni kanato sa papakigsuon sa Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia. Mao sa atong tan-awon.
Kung makaingon ta nga nagdebosyon ta sa mahal nga Ben Maria, unsa man sab ang pagkamakunayon nato sa pagdebosyon sa santos nga misa? Makita ba sa atong kinabuhi ang atong kagalingon nga lig-on pod sa pagdebosyon ni Kristo diya sa santos nga misa? Makapila ka, no? Nga kita moingon nga, di lang una ko mo simbaron. Kay busy kay ko. Adlong Domingo. Unya lang ko. Total, napay kadong misa, chato, sa hapon na lang ko. Nahuman lang tibok adlaw, wain ko kakasimba. Di ba? So asa man makita din ha, ang atong pagdebosyon sa mahal nga Ben Maria, nga wa man tang makapakita sa atong pagdebosyon ni Kristo diya sa santos nga misa. Kinahanglan magkuyog yun Magkuyog yun ang debosyon sa mahal nga Ben Maria o ang pagdebosyon sa santos nga misa. Kay sa kasaysayan sa itong kalawasan, naamaning duha. Ang mahal nga Ben Maria ug ang Ginoong Hesukristo. Si Maria mao ang putli nga esposa sa Santissima Trinidad. Ug ang giatong Ginoong Hesukristo na tao diha siyang sabakan tungod sa pagkamaayo nga sulugoon sa mahal nga Ben Maria. Pero kinahanglan nga dili ta ang atong pagdebosyon dili lang kutob sa mahal nga Ben Maria. Tungod kay ang mahal nga Ben Maria taytayan lamang, instrumento lamang nga maghatod kanato ngadto kang Kristo. Dili na ikahimuot, ikalipay sa mahal nga Ben Maria kung atong pagdebosyon sa iyaha dili maghatod kanato ngadto kang Kristo. Kung atong pagdebosyon sa mahal nga Ben Maria dili magtudlo kanato sa pagkamasingtanon sa kabubuton sa Dios. Mao nay dako kay kalipay sa mahal nga Ben Maria nga makatuman kita sa bisan unsay gipabuhat kanato sa Ginoo. Naa diha ang usa ka tinud-anay nga pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Moduol kita ngadto sa atong amahan nga nigugma alang sa tanan niyang mga anak dinhi sa yuta. Magampo kita sa pagingon, amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga giordinahan ngadto sa balaan, pagpangalagad, magmakanunayon ug magmatinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Dios ug sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, mutanyag sa labing maayo nilang mahimo diha sa ilang pagserbisyo sa katawhan. Inay, unahon nila ang ilang hinakog nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pagpaubos ni Kristo magtandog sa garbo ug sa pagkaaron-ingnon sa mga tawo nga dakog huna-huna sa ilang kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat kita sa Dios nung pagpadayag
diha sa tanan niyang buhing gahom. Isip mensahe sa Dios ug dili lang isip tawhanong panghuna-huna. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa ilang kalinaw, diha sa nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Diyos ug amahan sa tanang katawhan. Gidalan namo nga kanimo ang mga panginahanglan nila nga nakaila kanimo ug sila nga wala gayon makadungog sa imong ngalan. Dawata nga among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron ang angkog ang inyong sakripisyo dawaton dahil sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, sudungang mga pagampong halad sa imong mga magtutuo, nga gihalad sa dumanan ni Santa Maria, Inahan sa Dios, aron maghatag ka namo panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, nga ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Ug nga magaday kami, magapasinong magasangyaw kanimo, diya sa bulang Maria kanunang Berhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa maya siyang pagaberhen, may pahimugso lang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga pinuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdayin. Duyusab kami sa tanang nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa sakawit, sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, gayo di ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni hining mga gasa, aron mahimo kini alangkan namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagod, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto siyang mga tinunanog niingon. Dawat kini, og Panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi o kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ganong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami niya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usa ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simula. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton lakas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga man. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Maria,
adlaw, upasay luwa kami sa among mga sala, maingon nga nagabasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa Inunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dotan. At agi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kay usa. Ikaw nga boy hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay, panaglait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apamamulo lamang umay. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Tay.